Deuteronomio 9. Pamati o katawhan sa Israel. Niining adlaw madabok kamo sa suba sa Jordan aron sa pagpanag-iya sa kayutaan sa mga katawhan nga mas gamhanan og daghan pa kay kaninyo. Panag-iyahon ninyo ang ilang mga syudad nga gipalig-unag mga patil nga habog kaayo, sumala sa inyong nasayran, dagko ug tag-as kining mga tawhana nga ginganlag mga anakim ug nakabati kamo sa panultihon nga walay makabuntog niining mga higantiha. Karon makita ninyo nga nag-una kaninyo ang Ginoo nga inyong Dios sama sa kalayo nga mulamoy kanila. Busa pamatyon niya sila ug sumala gayud sa gisaad sa Ginoo kaninyo, mabuntog ninyo sila ug mapuo. Human unya abuga sa Ginoo nga inyong Dios ang mga katawhan alang kaninyo, ayaw kamo pag-ingon. Gidala kami sa Ginoo dinhi aron man manag-iya niining yuta tungod kay takos man kami. Giabog sa Ginoo kining mga katawhan tungod sa ilang pagkadautan, dili tungod sa inyong pagkamatarong o pagkamayong tao nga mapanag-iya ninyo ang ilang kayutaan. Giabog sila sa Ginoo nga inyong Dios tungod sa ilang pagkadautan ug aron usab pagtuman sa iyang gipanumpa ang saad ngadto sa inyong katigulangan nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob. Busa maila ninyo nga dili tungod sa inyong pagkamatarong nga gihatag kaninyo sa Ginoo kining maayong yuta, kay kamo gahi mag-ulo. Hinumdumi nga didto sa kamingawan, gipakasuko ninyo ang Ginoo nga inyong Dios. Nagmasupilon kamo kaniya sukad pagayod sa pagbiya ninyo sa Ehipto hangtod sa pag-abot ninyo dinhi. Bisan gani didto sa Sinai, gihagit ninyo siya ug nasuko siya pag-ayo kaninyo ug buot na lamang niya kamong puuhon. Mitungas ako sa bukid aron dawaton ang mga papan nga bato nga gisulatan sa kasabutan nga gihimo niya uban kaninyo. Nagpabilin ako didto sa bukid sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Wala ako mukaon o muinom. Gihatag kanako sa Ginoo ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa Dios pinaagi sa iyang tudlo. Nahisulat niini ang tanan nga giingon niya kaninyo didto sa bukid gikan sa taliwala sa kalayo samtang nagtigom kamo. Pagkatapos sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii, gihatag kanako sa Ginoo ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa kasabutan. Ug miingon ang Ginoo kanako, lakaw pagdali, kay ang imong katawhan nga gidala mo gikan sa Ehipto, wala mo tuman sa gisugo ko kanila. Dali ra silang misimang sa dalan nga gipasubay ko kanila, ug naghimo silang Diyos nga tinunaw. Unya miingon pagayud ang Ginoo kanako, nakita ko kun unsa kagahig ulo kining maong katawhan. Ayaw ako pugni kay puuhon ko sila aron nga wala na gayoy mahinumdum kanila ug himuon ko gikan kanimo ang katawhan nga mas gamhanan ug daghan pa kay kanila. Unya milugsong ako gikan sa bukid, dala ang duha ka papan nga bato ug ang bukid nagdilaab sa kalayo. Ug nakita ko nga nagpakasala kamo sa Ginoo nga inyong Dios, kay nagbuhat man kamo Dios nga natingbaka nga tinunaw. Dali ra kamo misimang sa dalan nga gipasubay kaninyo sa Ginoo, ug gibunda ko ang duha ka papan nga bato ug napusgay kini diha sa inyong atubangan. Unya mihapa na usab ako atubangan sa Ginoo sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii
o nagpuasa tungod sa tanan ninyong sala, kay gibuhat man ninyo ang wala kahimut-i sa Ginoo, o nakapasuko kini kaniya. Nabalaka ako nga tungod sa iyang kasuko kaninyo, uuhon kamo niya. Apan namati gihapon kanako ang Ginoo ni adtong higayuna. Nasuko pag-ayo ang Ginoo kang Aaron, og buot niyang patyon si Aaron. Apan nag-ampo usab ako alang kang Aaron. O gikuha ko ang nakaangin kaninyo sa pagpakasala ngat mao ang nimo ninyong nating baka. Gidauban ko kini o gitipak-tipak. Unya gidugmo ko kini hangtod na agyo o gilabog ko ang abo. Niini didto sa sapa nga nagdagayday gikan sa bukid. Ug inya pagayong gipalagot ang Ginoo didto sa Taber, sa Masa o didto sa Kibrot Hataaba. Sa dihang gipagikan kamo sa Ginoo didto sa Kades Barnea o giingnan. Lakaw kamo og panag-iyaha ang yuta nga gihatag ko kaninyo. Wala ninyo tumana ang sugo sa Ginoo nga inyong Dios, ug wala kamo musalig kaniya. Nagmasupilon kamo kanunay sa Ginoo sukad pagayod sa pagkaila ko kaninyo. Unya mihapa ako atubangan sa Ginoo sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii kay miingon man ang Ginoo nga laglagon kamo niya. Nagampo ako sa Ginoo. O Ginoong Dios, ayaw in taon puuha ang imong katawhan, kay ikaw ang tag-iya kanila. Giluwas mo sila pinaagi sa imong gahom, o gikuha gikan sa Ehipto. Hinumdumi nga imong mga alagad, nga si Abraham, si Isaac, o si Jacob. Ayaw in taon tagda ang kagahig-ulo, ug ang pagkadautan, ug ang sala niining maong katawhan. Kung laglagon mo sila, muingon unya ang mga tao didto sa Ehipto, nga ang Ginoo wala makahimupagdala kanila, ngadto sa yuta nga gisaad niya kanila. Iya hinuon silang gidala ngadto sa kamingawan aron iyang pamatyon didto, kay gikasilagan man niya sila. Sila imong katawhan nga imong gikuha pinaagi sa imong dakong gahom.